Usa ka 20 anyos nga babay nga taga Barangay Babag ang natalang biktima sa pabuto sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa pagsugat sa bagong tuig. Ang naasong biktima gikatahong naigo sa tiil sa pinisik sa usa ka firecracker. Minor injury lang hinuon ang nahiaguman sa naasong biktima. Base sa record sa Lapu-Lapu City Police, usa lang ang natalang biktima sa pabuto sa dakbayan atol sa pagsugat sa bagong tuig. Wala pa sila'y nadawat nga report gikan sa mga tambalanan nga magkonfirmar sa gipahibaw ni Mayor Junard Ahong Chan sa social media post niini nga adunay tulo ka mga tawo ang nabuthan sa pabuto sa pagsugat sa bagong tuig. Sa kinatibukan, miabot sa unom ang nabiktima sa upat ka mga firecracker-related incidents sa dakbayan suka Disyembre 24 sa gabi hangtod sa Disyembre 31 sa gabi. Sa susamang mga adlaw sa miaging tuig, unom usab ang nabiktima gikan sa 5 ka mga insidente. Samtang nasakmit sa Lapu-Lapu City Police ang mobalor sa 26,000 pesos nga mga pabuto nga gibaligya sa Barangay Poblasyon ug Barangay Buaya nga mga dili firecracker zone areas. Wala hinoy na monitor ang Lapu-Lapu City Police nga mga gibaligyang mga illegal nga pabuto sa mga stall sa firecrackers ug pyrotechnics sa Barangay Babag, Kalawisan ug Kanhulaw nga mo'y designated area sa pag-display sa mga baligyang pabuto. Murag tago-tago na nila nga pagpamaligya kay ang atoang kapulisan, labi na ang atoang regional office, hugot kayo nga ni pahimangno sa katawhan regarding aning mga kuan kining firecracker nga itong mga kusugay ba